Apollo, Turbo Hectic, Connection 3, second battle of the night. Yo, make some noise! Salamat sa Tiger Beer, RDD Science and Print, Azul Tuslubua, Sinyal Studio, big shoutouts DJ Dayan, DJ ECQ, o shoutout sa among tropa dahil nga si Garcel, di of Island Boys. Salamat sa accommodation bro. Yeah. Sa tanan natin karon. Sa akong wala, di ka naga, make some noise for Climax! Yo, sugdi dayon og sibog di na kumuing og pahawa kay makalibog inyong tingog kung pangisog og pahaba karon gisuglan ninyo hikog kay nakigbisog mo sayawa nagyawa na ning suwa tabay sugdi na og utong sige i-rhyme na kus patay para diretso na lubong malubong yung mupugong siguro magsuka-suka taka-taka manggugsulong ang buang gato-gatuga. Gusto ba niya na malisem sa pamilya Rapolo sa Leo Tata ay Marokis. Sa akong to, Ikan Asturias, make some noise for Chong! Asturias, Chong, de Trio, Sorga, Dina Omega, Team Kadasig, Team Kagi, Batang Lakdon, Pidot, Tagal, Gilahos ba? Para sila coin toss, tawag si Climax, pili niya una si Chong. Yo, minat na tanan. First round. Yo, Chong. Ya! Nagkalami akong gigil. Labi sunod-sunod nga na ako sa event. Nasami man ko miagi pero wa makwai akong kalaki kay wala to na ako kabigil connection gang. Wanay apir-apir. Rekta na panginsulto. Pinakamangtas ka nga ungo sa naga kay mangwakwak kabisag udto. Wow! Grabe mo dagkayod, bisag di karabaw. O ako nang nasulti ang punchline, way nakabantay. Anak ko, bisag saon pa ni mo kayod, di ka na ako kalabaw. Yo! Di ka na ako kalabaw. Siga kayog mata, halos di na mamilok. Hinay pa kayo mo daglihok, inig kamang-kamang na sato. Ma-action sa tagkabalaka, kay abi na kong kuyaw na kay sunod. Abi ninyong mukhaon nag-unod ang animal, nangawat radig manok. Bate, ingon ana ka mo dag suwat. Maldito kayo mo dag set up ning ugok. Unya inig abot na sa punchline kay mas hinay pas andar siyang utok. Wa kay tama. Panuhot ra ng kainit nga imong nabati. Imong gara kay dili sama sa ako ang hinambugrang ipakita kada batil. O speaking of tama, kuyaw kay nig-trip, ning amaw nga flip, parang pangan mo click, nagbuhat og trick o gunsaon paghigop og sabaw gamit barbecue stick. Yo, lagi na kay sakit. Pero di ka rapper na sikoy kanahan. Masikra karon dudong, inighuman ti karong masikkaran. Kunya imong hunghong kay maningka. Ingon ana kakabugo, bungog nga bunog kang uli ron, panington ka og bugbog, maningka mong hunghong, maningka kung kumo. Sa bunog karon maligo, patagmon ko ning tahor, sunggo na nimo ang magpamatuod dugon sa kumo pagawas og tinuod na kolor. Nahanginon ang pilingon, bisag stilo walay kwenta. Aw, halinon yunis dodong. Kay baratuhon raning ang kontra. Sa ato pa, hulmador nimo ang peke na suporta. Ang mura ra kag halublaks laktod pagkastorya, daling mahalin pero gabok. Kaysa sayop na masa na hulma. Peke na suporta.
Nahulma sa gabok na masa. Hardware bars, bitch. Balik-balik na ng inyong mga banat. Bisag dili pa na multi. Nagpasuwat ko ni Fangs. Kay wala na mo'y laing nga masulti. Naningkamot pud ko do. Maong sa inyong mga tira. Wala ko nadutli. Malas lungjad kay mo. Kay sa oportunidad, wala na ko katulgi. Nagpasuwat ko ni Fangs. Aw klaruhan amamin. Ako nanuoy magpasuwat og laing tao nga mas ikaw ang naay amigo na pen. Naananay trabaho ang tao. Di nakuha na Naananay trabaho ang tao. Di nakuha na kasabay in taon, Diyos ko. Di magay na halos manghugas o plato sa balay nga magpasuwat anuon ko. Bugo! Di ba sugarol kay kang dako? Sige, perminte akong palag bisag kinabuhi pa'y makalas. Padungga ko ron nga maamong pa ang pangani Pangs. Di ba bukbukon tikas gawas? No! Wa! Yo! Ungo na sad. Halos kada batil na lang na ako madunggan bro. Kapila man ko moingon nga ang ungo pati nagnaong dili nagwapo. Game! Gusto ko mo batil og maayo. Mintras di pa busy og sa schedule wala pa inibabag. O gusto ko mo batil og maayo. Leo, anong kaniman nimong gihatag? Iabag. Di ba taon ninimo kunita? Sus, ginuuin taon. Gi-endorse siguro ning Locos ah. Mao-mao, magudmog na ako. Aw, ikaw di ay si Chong. Pisti makawala, makasagana. Pasensya ha, kayang girespeto rin ako nga Chong. Mayor na mo sa naga, karon tanawa. Karon tanawa ko mata sa mata. Kinsay tunay, kinsay peke. Kinsay magdugay, kinsay dili, kinsay mula hutay, kinsay una nga mubuhi, di ko kabilang sa mga naguna. Pero grassroots, gikan sa pag-araymer ako niyong dahaton nabot ako mga idols. Ikaw walay battle, walay kanta, pero niya na unsa ka? Instant noodles? Ikaw mismo sa imong kaugalingon, kibaw kag unsa ka kagago. Bata-bata ka sa bata-bata ni Leo, kabata raday nimo. Sige, kapit lang sa kapit. Dali ra ni matihon, sabit lang kay sabit, bahalag unsa imong bation na kung linya, mahimong toothpick, tangtang na ni sa ngipon kay ikaw tong kiki nga nipilit sa Fangs para mo apilog paak sa among giani ron, mauna ni ron. Sige, pagpakaron ingnon pa, luya ba ta? Abi ko gahi, hinangyo ra man day ka. Hinangyo ra man day ka. Abig dungog si Fangs nga kusog mo kaon og mga MC nakiusap pud ka. Nya nakiusap pud ka sa event runs mga tunay ikaw raywak nga natipon. Maayo pagkatila bay. Pasok bisag dili na finggiro na kung sa bagay. Performance of the night in short, ikay pinakakusog og koneksyon. Mao na rin nun. Sige, simhot pas ilok ni Leyog ni Tata. Sige, simhot pas ilok ni Leyog ni Tata. Pasikat imong tuyo, di ba? Sige, simhot mas ginhawa do. Ayaw og dali kay, di ba? Maumasad na buhaton sa iro para maila. O iro, mo ngayon ko ikumpara sa imo kay dita parehas og bahig. Akong suwat ikumpara nilang sak og balakid, imong suwat ikumpara kang Fangs. Resibo sa kadasig. Ha? Kadasig? O signada sa kahig. Inana kalayo sa diferensya, Chong, maong dili ka magsilbi. Muragi order sa kadasig nga wa bayre kay di nimo mada sa delivery. Last, sige. Ugwa na gyud tsansa siya gitsagit lang Chong aron mutuo mi kunuhay gahi imong mga linya. Okay? Hanggang ko, Chong! Yeah! Mao na to.
Mao nani. Tenyo pag yun yung gisugalan. Taong Diyos ko, di man ganyan magsilbi. Bisag ako, paning taga-agbakhan. Yo! Di ka teknikal mo daglabok. Literal ra kang hambog. Mala, kriminal ang sud sa utok. Kunya bulay og kayog lihok. Pinalami raga pirmi. Kining climax na ako kay Pite. Garas ra daw akong mahatag niya, pero 18 kabuok tahe! Nadaot sa dali-dali. Ilad na ni iyang style. Sa sigig kat-kat, sigar sa karata. Iyang pangana naman unta na i-climb. Feeling high kayo si Bay. Bisag corny kayog skema. Suyaon kusog mais na ay gaba akong baga maong anag ning taganaga. Way mga kapuslanan na mga nanggawas sa imong bakba. Kada bati nga ngab-ngab kay bangbang akong ibalik anang matingga. Bayolente na ba kaayo? Sakit na pandungog. Ingon na ana gyud akong tama paniguradong naagyoy sabog. 60 nga revolver ang akong itapat anang tulo ka size sa imong uo. Tulo ka bala sa atubangan, tulupod sa loyo. Hamiron kada pabuto para sigurado ang buhok. Nagluyo-luyo ang buto, literal nga. Markado ang bungo. Ang dugo nag-atak-atak, ang dugo pod nagkatag-katag. Gituyo nga padak-an ng lungag aron sayon na lang palutso ng kutsilyo sa bangag. Sigig pangatik nga nabaid ng kahait. Nya sa akong panit halos di ka makasamat sa paglagip. Di ni ka arte bisag karati pa niyang asit. Kining kapi-kapi kay kapiloon ni ron sa kumpatid. Lagi na una kapag abot. Pero pila pagkatuig usa ka nabaid. Halos maupos na lang gud ang panit sa sigig nerd niya walang gihapon ka mahait. Ako na lang ay jug ko gyud. Nadugay pag-abot o tinuod wala ka nay inatik. Pero kumpara nimo mas naap ako'y nindot nga napakita sa akong sudra sa tunga sa tuig. Tay! Yo! Yo, game! Abi kog maayo. Ako kontra kay Banga. Shell na nagbaliktaran, no? Aw pasensya ibag ko man gudwa sa kibaw nga luma na na. Yo, game! Gusto ka makibawon sa Yo, game! Gusto ka makibawon sa kakabugo sa mata sa mga tao nga imong gisaligan? Ni back out si Vampy sa tuon to nato pag ibaw niyang ikaw iyang kauban. Gusto ka Yo! Game! Kauban! Ay di man gud himo hilig. Ipugos ra nimo ang tanan para duol kas dughan sa imong amo dong. Sa ato pa ambag nimo sa kultura, among-among. Ha? Kaya di ba gusto nimo mag-artista? Mong nang-apply siya sa kadasi, grabe ka pabida. Abig na ipala og bus. Trabaho way duha-duha pero disappointment di ay kayang palabas kayang pagtuo, palabas di ay nga salida. Bida ning bataa. O di si Fangs firming sa puto ni ning bataa. Kay mura ko no kag sale sa mga tinda. Kay minus kas kwintada. Oh, grabe ning bataa, grabe mga lagot. Kung sa ML ba naka sa top or sa mid. Kay wa kasabot oh. Wa kasabot. Oh, wa kasabot. Aw sabot ka. Wa kasabot niya. Imo pang gi-question si Tonix nga sabay sa uso peke. Ha? Imo pang gi-question nga peke sabay sa uso nga since 2014 pa to nang hawd. Ikumpara nimo nga kung wa ka ma-pronsit katong nag-deliver mo halog black, wa kay alam unsa nang wa ka na pronsit katong nag-deliver mo halog black, wa kay alam unsa nang architect og no prints allowed. Pagpakaroning nun mangguga. Sa hip-hop ugaw-ugaw ra mong image. Ay kabala ka daghan mo ginana.
may tagidungan mo og salvage mga klase sa MC nga maka-attender duha ka event, igugma magpa-like na siyang fan page. Rampage. Kuya, wa ba ta? Hip hop since day one ni Brad. Grabe kung mo insist. Timan idi mo lahutay basta copycat. Ikaw tong classmate ni Cookies nakaigit pag recess. Pero ayaw, bes. Maldito ra ba ni sila, ha? Giputlan sila sa taga Bicol, gisigahan ra niya sa mata. Nisiga sa gila. Nisiga sa gila. Ngilngig! Yaw, ngilngiga bata, awang matabay, siga pa sa adlaw. Isag kapilanan ni Nagutman, wa pa ni kasuway nga napawang iyang pananaw. Hanggaw! Grabe bata, pero wag ka! Kay advance ug talented kay nigmatabra. Asa ka 8 months gibuntis pa kita na siya siyang papa. Inana mo suwat. Inana mo suwat dili kay naa kay sundan. Mubars kag pambugas, tahod, mga linya nimo. 2015 pa migipulaan mo nako di ka kasugakod. Bisag unsaon dili katupngan kay kung ako mubanat murag headset sa latest nga iPhone. Kay siguradong bag-o sa inyong dunggan. Kaya ko ang pinaka-Diyos dun nga hayop sa gubat. Ako si Simba! Ikaw, gihimo ra kang kalawat kay gi-food trip ka ni Simba. Ha? Kung ayaw sige gistorya, kutob ra ka sa bahad. Gahi ka sa Asturias, Asturiasan. Lason, son! Yo! Todo mo kayod para sa tugatog. Bahalag, magkalisod-lisod. Gustong mabagta ng mga gibantog. Way paki kung magkaumod-umod. Way dala nga pamaslang, basta makaapas lang. Di ka kapakurog sa kuntuhod o naa kay Max sa imong pangalan. Kaysa pag kat-kat ra kakusog, gamatakas imong damgo. Sa kamatuuran katulog. Di ka kulbahinam bisag naa kay Max sa pangalan. Kay wa kay sumbag nga pangkatog. Halata nas imong pangan nga gusto kang pirmirang naa sa lami na bahin. Wala maanad sa kalisod maong sayon rakang pildihon sa kada battle. Ungo nga buntsawlo nya dublado pa ang pagkabugo dapat imong pangan dili climax. Double impact ang imong pagkawak dapat imong pangalan wak-wak. Kamo man sad gusto raman ani niya unta nga matagad. Ayaw ka bala ka, Brad, kay sugod karon ikaw na ang hari sa syudad, ikaw si Patag God. Okay, atong bakbakan si Wakwak ang Patag God. Kumpiyansador kang klaseng Wakwak, tanawa di na batal. Sipyat kag balay nga giabat, Brad. Pinuyanan is mga balbal! Diri wa kay makuha, wa kay mahakot, wa kay madaog, wa kay makabot. Bisag pakapinan paning tiila, ug bag paning kamot. Sunod-sunod ang mga suntok. Walay gibuhi ang basiyo. Tibuo kang matagsukli anang kombinasyon nimong sininsiyo. Yo, tibuo ka matagsukli anang sinsi. Yo. Imong wa kay puting towel rong mapakita para nga atong duwa kay mahunong bagkos puti nga ngabil ra inyong makita kay tapos na ni padulong. Imong dughan karon maghuot murabag paghumanog pa ni garilyo gipasundan tayog dagkot sa manaa pa kay mahulbot sa sugal karon napakdot
Di ka kapasawm na kuagaon sa imong gilawmon rang tagatuhod. Nya basig mo ribat nga kung siya tagatuhod, ako tagakiting. Timan ilang amaw nga sa mabawa kay makita nga pating. Yo, game! Yo! Game! Kung na ay sak maestro, siya ang sak na mild stroke. Mura kag unggoy nga wa ka evolve, bad shot ka. Mura kag unggoy nga wa ka evolve, bad shot ka. Imong naong mura gold, karat ba? Yaw! Yamatra, sa video pinabahad pa. Kagubangag ka sa kung bala sa dala na ako nga. Basuka bu sa tarong nga imo saad ha. Kayo di, bisag di, kabarkos akong flow kay masangad ka. Yabag ka. Tiyong ayaw na ako pagpagarpar. Para di ko nimo sa puton. Timan ibutang ra ka nga wa maplastar. Muna'y dapat nimong una-unaon no kay wa na ka sa lugar maong angay na kang ipuson. Gapuson tapuson ni nana ka sayon ug mauyon pilon pa ka. Di man di porkit sa hardware ka nagtrabaho, ligon na ka. Ikonti ka. Ingon pa siya. Iyang style ko no pinaluni tipsy di. Wa gabae. Sobra kabugo aning pisti, abinyag ang Rosie, pharmacy. Rosie, pharmacy. Sa'y tawag ni mo sa itsa 30 nga salary. Final Fantasy. Pero sige, total na naman ta dire. Sige, karon. Pangutan-on ti ka sama sa ginabuhat nilang sak o krega. Pangutan-on ti ka atubangan sa atong mga higala. Muundang ko og rap basta di ka matumba sa akong kulata. Oh, yo! So you better look me in the eyes. So you better look me in the eyes. Karon na ops. Karon, yo! So you better look me in the eyes. Karon tanaw na kung unsa jud ka ka-wise. Kung mubayulit ra ang bunog, tawgon ba Japo nag-black eye? Unsa? Musupa ka bro, musupa ka. Musupa ka bro. Ay nalagsupa ka nung sampulan di kasto. Ingon ako ninyo, lahi ang tinuod sa binuang. Kay mabuang ni tinuod kong tinudoon ko ning buang. Nonsa, padayon pataning nga na-shock na aksyon na magkabalaka. Tubag na dayon pre kayang glock na kak na pasaka. Bang! Step back ni Hardin biya ang magkamang siguro. Bang! Choke will never happen kayang tira na sa ulo. Bang! Battle Cup Challenge, literal nga ang bala sa ulo. Tulo ka balang nigo, puros niya paingon. Tulo ka balang nigo para sa ikatulo nga koneksyon. Wala na daw ko kadaog. Wala na daw ko kadaog. Pwede na naon ay pagkuha inyong respeto. Sige, walay takas ang pagsulod, bisag na'y free sa preso. Karon oras na sa akong paninuod, bullseye dritso ang target, magpula ang nakasentro. Ang balos walay sukod, gibuhat ra na ako inyong gusto. Karon kabaw na mo og nganong sa mas taas nga level ko pirmi hatagag match up ni Jan Leo. Pero ting bunugan ning bataa, yang mata kay galuha. Pero ting nuuyan ning bataa, karon kay naguba. Pahuway ha. Ay kabala ka ako rin pasabot ni Fangs nga di ka ka-duty gugma. Yeah! Wak! Apollo Turbo Hectic, Connection 3, second battle of the night, Climax versus Show, Magbagay Malak! Grabe kasulig nga battle, bahala naman tanan. Shout out day, Tiger Beer,
RD Designs and Print, Azultus Lubua, Sinyal Studios, o sa among tropa nga si Carcel. Salamat sa accommodation, bro. DJ Daihan, DJ ECQ, yo, make some noise. Judge's decision. Pero, kautan na eh. Judge's decision 5-0 para ni Climax. Shoutout sila Eugene, Jong, Paulo, kuya na ko Thank you, Island Boys! Shoutout sa Jay doon sa mga batang lockdown niya. Sa mga pa, layo kayo nagiging kayo sige manalaga. Chongki ka pala, sorry. Judges. So, respeto sa duha ka MC dihe kayo bisa pag kawing class no bias kaya mo song gipadaog pero sa round 2 round 3 iboto ko si Climax kay dagang punches nga akong dunggan pero Chong dahil kayo ko si Chong respeto lang ka Chong Mangibutan ako si Climax sa round 1 yata lang may Chong. Bigay nilang round 1 pero mas nagkita ng punchline ni Chong sa round 1. Sa round 2, round 3 Climax lang. Kaya 15 kaya mga personas. Round 1, yata kay Chong. Gusto ko yung round 1. Ang round 1 ay Climax eh, hinay ba. Pero pag round 2, sugod na. Grabe, gusto ko yung gusto na kasi Chong eh. Simple lang nagkahinay siya. Pero kusog yan po yung shot. Pero mas effective na si Climax. Sara na. Sa round 1, makonsider na ko siya nga tabla. Then 2, 3, makita na ako nga mas dominante si Climax. So, round 1, tabla, 2, and 3, Climax. Yung yata ang boto ang Climax sa may kayong pagkasalto ni Chongbay pero hindi niya kakagulat. Ang round 1, tabla. Round 2 o 3, Climax.